Wala gyoy bata nga naumol sa tiyan sa usa ka inahan nga sulagma or by chance ba. Duna gyoy specific nga plano ang Ginoo. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa nga diha pa lang ko sa tiyan sa akong inahan, gi planuhan ang daas Ginoo. Mao nang matud pa sa atong tubag sa Salmo, "Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan." Sinan ka napastiyan nanay plano. Padagod aning atong gatukod tag building karon sa atong kumbento, sa wa pa na natukod, duna nay plano. Nya kadtong plano mao toy sundon aron mahimong tinuod og lig-on og makaayo ang maong building. Pero og supakon tong plano, makadaot na ang building. Peligro ng malusno o kaha maka sa paylain dihang mga depekto. Sige, lingian na imong tupad. Ing nakaibaw kag unsay planos Ginoo nimo. Sige. Ing na nagsubay kas planos Ginoo. O na si Juan gipadala, Juan Bautista ba? Tungod kay daghang mga tao nga nagsige na og sunod sa yawa. Ang yawa ni aginas kalibutan. Unsa may tumong sa yawa diri sa kalibutan? Aron gub-on ang planos Ginoo. Gub-on ba? Iyang i-destroy. Iyatang gitawag og tintalon or linglahon. Malingla ta ba? Mo na diri sa unang pagbasa ay kaduhang pagbasa, gihisgutan nga si Saul, si Saul man ni gihisgutan dinhi, nalingla siya katong hari sa Israel. Giwagtang siya sa Ginoo, giilisan siya ni David. Si David gidayeg sa Ginoo kay nagsubay gid siya sa kabubuton sa Ginoo. Na may noon siya mga sala, pero mobalik gid siya subay sa Ginoo. Gitawag siya og the faithful servant of God. Nya ang gasunod ni David, daghan kayong mga buangon. Sugod sa iyang anak nga si Solomon, daghan kayong mga binuang supak sa Ginoo. Nabungkag na sad ang katawhan sa Israel. Nya unsa may sunod nga gisaad sa Ginoo? Ang ako nagyong anak mo'y akong ipadala aron muhatag og sakto nga pag-interpret sa planos Ginoo nganong naay kinabuhi nga gitawag og tao. Na ana si Jesus na, pero sa wa pa si Jesus, matud pa ni San Pablo, dunay gitawag og Juan. Kinsa man ni si Juan? Anak ni Zacarias og ni Isabel. Nya unsa may gibuhat ni Juan? Gasunod siya sa planos Ginoo. Iyang gisangyaw daan ang planos Ginoo. Nya unsa may mga pamaagi aron dili ta masipyat sa planos Ginoo? Unsa man? Bawo mo? Nangamatay naman tingali mo. Nahibaw mo wa? Gikos gantingog, nahibaw o wa? Wa? Ah, mga tiwasuno na lang mo, wa pag mo kahibaw. Sige, tagaan ta mo mga pipila ka mga punto na makuha nato sa ato rong gibasa og sa kinabuhi ni Zacarias, ni Isabel og ni Juan. Una, kinahanglan dili kita motuo dayon unsay isulti sa mga tao. Ayaw gyud sunod dayon sa gisultis mga tao. Sunda gyud ang Ginoo. Tarunga gyud analyze kung nahaom ba ni sa sugo sa Ginoo. Bisan pag ang tanang tao misulti nga sakto na, ayaw gyud. Tanawa diri. Sa paghatag lag ngan sa bata. Paghatag og ngan sa bata ba? Gisupak ni Isabel, gisupak sad ni Zacarias ang mga tao nga nagsulti nga mao ni ngan sa bata. Karon, tan-awa ng inyong mga bata unsay mga ngan. Sige. Gana ingna na imong tupad diha kinsay ngan nimo. Ingna nasubay na gustos Ginoo. Gapataka na lang taghatag og mga ngan oy. Kitang mga Cebuano, kitang mga Filipinos, dili na mao'y gustos Ginoong mga ngana nga i-combine, combine, combine, combine nga hastang mga spelling inyo nang gipang-usab, ang naandan nga spelling gipang-usab, gipang-ilisan og daghan kayong mga klase sa spelling sa ngan nga di na kita kasabot. Ngano man? Gusto man ni nako, gusto man ni sa akong mama, gusto man ni sa akong asawa, gusto man ni nako. Gusto ka na sa Ginoo kana. Hoy, sa mo kung mo kung tutukan kana, ngan pa lang na ha, sa ngan pa lang daan naa na di ay plano ang Ginoo unsay ngan, kay ang ngan sa tao mao man ay sigihan natog sangpit niya. Kung ang ngan sa tao related sa Ginoo, sa sige natong sangpit sa iyang ngan, ang Ginoo mukuyog nato. Simba ko, kung ang ngan nga imong gihatag related sa demonyo, sa sige nimong sangpit ang ngana, ang demonyo mo'y musuod nimo. Okay. Usbagling imong tupad. Ina kanangani mo, hay man na masumpay sa Ginoo o sa demonyo. No. Kining ako siguro jud ko Crescenciano, naa man is almanake, di ba, sa atong Simbahang Katoliko naa man ay almanake aron guide unsay mga ngan, kay related na sa mga santos, related na sa Ginoo ang mga ngan nga gibutang diha sa almanak. Pwede nimo ining lison, pwede nimo binisayon, pero related sa Ginoo, sa mga santos ana. Uy, i-relate na mas event. Kisay ngan sa imong anak? EDSA. Ngano man? Nabuhat man ni pag EDSA Revolution, gatinukangay man dito sa kilid panahos EDSA Revolution, ah, EDSA. Sa may ngan aning imong bata? RC. Ngano man? Pag tinukhangay na mo, RC may among giinom. Oh, RC sad. I-relate na lang ba sa mga imno nun, ana. Unsay ngan ani imong anak? Valentine's. Oh, may di ay kay Diyos nun. Ngano man siya, ah, na, himo gini pag Valentine's Day dito sa Gunoyan. Bisag unsa lay panghingan. Ah, kana ha, mo na una. Ikaduha. Ah, so unsa to, unsa to una? Supaka or ayaw dayog tuo sa isultis Ginoo. Ana. Ikaduha nga atong hinumduman, kinahanglan ang atong binuhatan nagdala og kaluwasan. Ang atong binuhatan ba makaluwas? Tanan nga atong buhaton makaluwas. Kanang pagkiskis sa kilay, makaluwas na, dili? Ito ba? Kung dili makaluwas, ay nala nagbuhata. Bitaw. Tanawang imong sinuloban, kanang imong gipangsulob, kanang magsulob ka nang spaghetti na lang, pakita-kita ng imong dughan kamo mga babae, pakita-kita ng pusod, short short, makaluwas na, dili? Kusga. Kanang patato-tato na to, daghan na kitag mga tato karon, daghan mga babae, lalaki, siging tato, makaluwas pa na? Dili. Ay nalam mo tutok-tutok anang inyong tupad diha kay kanang imong pagpaningil anang utang, makaluwas na? Oh, pamalandong ba? Makaluwas ba? Kanang imong pagpangural anang imong yuta, kanang imong balay, imong gipanghingin lang ang mga tao diyang gitawag nimong squatter, makaluwas na, dili? Ah, pamalandungi lang. Kanang imong pagpadako sa imong balay, Nya tuwa ra ba mos gawas nasod nagpuyo? Nya imong balay perti nang dakoa. Wa ra bay taong gapuyo? Makaluwas pa na, dili? Okay. Kaning pagpangulikta dinhi simbahan, kanang inig misa, mangulikta, makaluwas na, dili? Kaluwas. O kana, hug jud des kolekta. Kanang pagpamaligyag slots, unsa man na, kanang pagpalit og slot, makaluwas na, dili? Makaluwas. O kana, palit yung slot. Pastilan ka, mao man diay mo. Kanang imong pag tinarong og trabaho diha sa gobyerno og diha sa imong gitrabahoan nga kompanya, kanang pagtinarong nimo og trabaho, makaluwas, dili? Makaluwas. O ayaw pagbinuang, ayaw pagkorupsyon. Kining akong pagmisa, makaluwas ni, dili? Makaluwas. Niyang magkita-kita, Miss Madre, makaluwas na, dili? Oh, makaluwas ay magkita mi na unsa. Ang magpiniyongay mi. Madre ko na di magkita gyud mi pare ko ko. Kamo no pataka lang sa mong hukom. Magkita ra oy, wa ko mag-ingog unsa diha. Buhat kita ba? Hi, sister. Oh, hi, father. How are you? Eh, siya, praise the Lord. Ah, di din na maayo di ay. Makayo na eh. Kanang mga manag-uyab nga mag-date o nya magsigig layog-layog, makaluwas na, dili? Kamo mga buangon ra ba mo diha? Wa di mo maglayog-layog diha eh. Oh. Kanang pag-maintain anang virginity o purity sa babae o sa lalaki, makaluwas, dili? Makaluwas. Oh, kamao kay ta. So congratulations. Pero kumusta man karon ang imong gibuhat, makaluwas o dili? Ah, bahala na mo diha. Ikatulo nga timaan sa planos Ginoo nga masubay gid nato, kinahanglan nakasentro ta sa atong mga plano o mga buhat, nakasentro sa pagwagtang sa sala. Ang sala gyud mo'y number one natong kontrahon, dili ang makasasala. Sala. Kanang pagpuyo-puyo, sala. Unsaon man nato pagwagtang? Magpakasal. Kanang kabit-kabit, sala. Unsaon pagwagtang? Magbuwag. Ana. Kanang sigig tan-aw ng porn, sala. Unsaon pagwagtang? Ibaligya ang cellphone ug ang TV, ibaligya nya ipalit na lag slot. Ana. Kaysa magtinir ka ana, magsigi kag dug ang imong cellphone nya tan-aw ang porn. Wala. Kanang siyabo, pagsuyop anang siyabo, sala. Unsaon man ibaligya. Di bita. Ay na nag-ibaligya kay mahal ang ipalit nun yung slot, okay ra sa tingali, pero ayaw eh, ayaw nag-ibaligya kay nigbaligya nimo na suyupon man na daubi na lang ng siyabo. Ayaw pangwarta pinaagig siyabo. Ah, kanang swertres, kanang pagsugal anang swertres, sa man na maka sala na, dili? Ang sugal, sala. Ah, so ayaw na lang apil, ayaw pamasin diya sa swertres. Ang imong iso, imong ipalit og swertres nga ticket, isod lang nag-alkansiya. O kada adlaw ka nagpalit, kada adlaw sa ka nagsod sa imong alkansiya. Tanawa, di ba, dangtag mga 1 ka tuig, doon na gyud kay makuot-kuot. No? Mao na siya, likay ang sala. Ang namalit na tog slots, nakatambal na ni sa ilang sala. So salamat, as of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 28,190 ka slots. Oh, pakpak. Gusto mong mapapas inyong sala, kamong naay kwarta, Niapay 47,810 ka slots na tag 500. Palitan ni ninyo, di ba? Dritso gyud mo sa langit. Ah, di ba? Sa ako sang 19 slot challenge, sa akong ika-19 years sa akong pagkapari, nakadawat na ta as of yesterday og 147 ka 19 slot challenge. Oh, pakpak. Salamat kay ninyo. Napay ni text na ako, "Father, nasayop man kog budget sa akong kwarta, pero willing gyud kong mopalit og slot." Nako, ah, sige, kaning 19 slot challenge i-extend lang ni nato whole month of June. Oh, ana, kung naapay mo hatag, sigihan lang gini nato kwenta. Ato na nato kwentahon inigtapos na sa June 30. Sige, pag 19 slot challenge mo, kay total ang akong celebration sa akong pagkapari whole month of June man gini. Kay ang akong ordination June 22, pero ang ako sang kantamisa June 28. Oh, doon na lang kay sa katapusan. O nang tapusan lang na ninyo, pero di na ni nato sige hag challenge, kato na lang nagplano ba nya month end pa makapalit, ato lang nang dawaton. Kining tanan, mga igsuon, mao ni ang mga kaning tulo ba. Unsa to? Ayaw tuo sa tao, tuo gyud Ginoo. Kaduha sa to'y kaduha, ang atong mga buhat makaluwas. Ikatulo, ang atong mga buhat makawagtang og sala or ang atong paningkamot nga mawagtang ang sala. Kini mo'y gibuhat sa mga santos, gibuhat ni San Juan o gibuhat ni Kristo dinhi sa kalibutan. Kung ato ning buhaton matag adlaw, labi na kitang nanimba dinhi, daghan kayong kausaban nga mahitabo, nindot na kausaban. Pero ato gani ning pabayaan, mosunod kita anang gisulti diha ros mga tao, same-sex union, paputi anang naong, kana bang kutob na lang kita diha, pablan anang buhok, panindot anang mga balay, pamalit anang mga sakyanan, padaghan anang kwarta, kana na lang gyud atong sundon nga kultura, mga impas kita. Mo nay hinungdan nganong naggubat na karon, naggubot na, nagsige na ning linog, sige na ning flash floods, daghan na kayong nangamatay tungod anang maong mga kinaiya. Wa nay kaning gitawag nato kalinaw nga tinud-anay ang atong katilingban. Daghang na stress, daghang nagdepresyon, daghang naghikog tungod anang mga tawhanon nga mga pamaagi. So, si San Juan nga magbubunyag, nagpahinomdom nato, simple nga kinabuhi ang iyang gipuy-an didto ras kamingawan, nagsulob rag panit sa kamilyo. Simple ba? Yanong kinabuhi, pero way sala, putli, balaan nga kinabuhi. Ngilingi mong tupad. Ing nasugod karon, tumano na nato ang sana asugod karon, isalikway na nato ang sala. Sige, ing na. Ang wa mulingi, mga sad-an. Ing na, isalikway na nato ang sala. Nya ang imong gisultihan, ang imo rasang kapuyo. Nya unsa man ana? Magbuwag na ta. Ana. Di na ni nato padayonon kay makadaot ni. Di na ta magsigpuyo-puyo. Ang imong gikat sulti sad karon, ang imo rasang kapuyo nga isig kalaki. No, kay pulos mo laki. Inahunongon tanan ni. Ngadto na taglain, adto na tas babae. Ang imong kapuyo karon pulos at mo babae. Nahunongon tanan ni, mangita na taglaki. Puslan man haron ta mahimong balaan. Ah, kana inasakita sa dana eh. Ah, sagdi lang. Nya ang kapuyo sa pare, unsa man? Ang madre man, hunongon tanan ni ter, mangita na tag Ginoo. Ana. Ang kuyog ang kapuyo sa pare ang sakristan, hunongon tanan ni. Hunongon tanan ni. Ala dito. Ano lang ka? Ah, kanang paghunong sa sala aron ta maluwas. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo.